Sa atong unang pagbasa, si Propeta Isaías naghisgot sa pag-awhag niya sa mga tao nga likayan gyud ang sala. Nya unsa man ning mga salaa? Kanang pagdaog-daog, pagtulisok, pag hatag og daotang mga pulong, ang paghikaw og mga pagkaon sa mga kabos, mao ni atong likayan. So kung ato na ni siyang likayan, musidlak kuno ta ang atong kinabuhi ba, musidlak sa kahayag, mura kunog udton tutok. Ngilingyay mong tupad ina, sidlak akong naong ina kuno, sidlak o niaw. Pero og magsige na tag daog-daog, sige na ta og aning pabaya, di na lang nato tagdon ang mga kabos, siguroon na nato tong kaugalingon, wa na gyud mo kuan na ba, muawp ang atong kinabuhi. Muna kanindot unta kon musidlak na ang atong nasod, no, ang Pilipinas, human aning midterm election. Pasabot mapili nato kadto mga tawo nga dili, mga leaders nga dili kusog mo daog-daog, kusog manulisok, kusog nga mo kaning hatag og dautan nga mga pulong og mga buhat ngadto sa isig katawo. Medyo gubot-gubot ra ba girong atong Pilipinas, nagkinihaay na ganig maayo. Mao na nga atong iampo, mamati unta ta sa Ginoo. Ang pagsunod sa pulong sa Ginoo nagkinahanglan og pagpaubos. Muna sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, "Tudloi ako sa imong dalan, o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan." Unsa may atong pagpaubos? Nga muratag mga buta or muratag mga batang gagmay, way nahibaw-an unsaon pagsubay ang dalan kanang padung sa langit. Pero magpakaron ingno na ganita nga murag kitay kamao kayo, murabag kita nagisakto, anha na diha mawagtang ang atong tinuod nga kinabuhi. Muna sa atong ebanghelyo karon, kani si Levi, o mao man ni siya ang nahimong Mateo, atong ebanghelista. Usa ni siya ka gitawag og public sinner. Nya daghan ni siya kwarta kay kobrador mas buhis. Murag komisyoner ba sa tigkobrag buhis. Pero pag ingon gyud ni Kristo, "Sunod nako," tindog dayon si Levi og nilakaw sunod ni Hesus. Nya ang sunod niyang gibuhat, ibaw ko nagkasulti-sulti gito sila si Hesus. Nya niingon dayon to siya, "Lord, nisunod ako nimo, unsa may atong buhaton?" Nya niingon siya ito si Hesus nga, "Adto ko sa inyong balay, kung pwede, adto ta maniudto or adto ba ta manihapon." Ana, siya niingon sa si Levi, "Aw sige Lord, ako kang pagpakanon dito." Nya ingon si Hesus, "Imbitara ang tanan nimong mga kaila o mga suod." Nya may laing suod si Levi, ang mga makasasala man, kanang gitawag sa mga public sinners, mga kobradors buhis, amo sa iyang gipang-imbitar. Ug unsa may gibuhat ni Hesus ngadto kanila? Nakigsalo siya. Nakigtipon siya sa mga makasasala ug sa mga sinalikway sa katilingban. Kining kinaiya sa usa ka leader nga manluluwas sama ni Hesus, matod pa niya, "Mianhi ko para sa mga makasasala." Kana bang leader nga maningkamot nga ang sala, labi na gining sala nga katilingbanon, masumpo kay mao manay moguba sa atong kinabuhi. Kung ang leader igo rang mupili adto mga iyang mga gitawag og mga loyalista. Pero katong mga tao nga murag mo kontra niya, iya sang iduot, dili na siya makaluwas og katilingban. Og kasagaran nga mo kontra nato, kana man gyud mga makasasala. Usahay kitay sad-an, kontrahon tas tarong nga natay gahom, ato dayong kuan, gamiton aron sila magkalisod-lisod, atong gipiton ba. Pero si Jesus lahi, naa niya tanang gahom, naa niya tanang katarong, pero unsa iyang gideklarar? Ingon siya pagreklamo sa mga Pariseo, ingon siya mian ansa ang mga tao nga way sakit wala magkinahanglag doktor kundili ang mga masakiton lamang. Wala ko muanhi para pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Kinsa kaha sa ato karong mga kandidato aning atong gitawag og Team Duterte og Team Marcos nga dunay kasing-kasing nga mahunong ang mga sala nga naghari, naghasol sa atong katilingban, labi na ning sala sa korupsyon, sala sa bisyo, kaning drogas, kaning sugal, kaning mga smuggling, kining insurgency? Kinsa kaha aning ilang Team Marcos og Duterte ang dunay kasing-kasing morisgo sa pagsumpo nini? Si Levi, ang iyang pagkakobrador sa buhis, gisumpo ni Kristo pinaagi sa pagtipon didto sa balay ni Levi og pagkaon. Human ato, wa na nibalik si Levi sa iyang kanhi trabaho. Nagsige na siyag sangyaw og nahimong ebanghelista nganlag Mateo. Kita, pila kabuk ang atong natulid nga mga makasasala pinaagi sa pagkuyog, tipon-tipon? Nindota ka, no? Imong anak manuyupay, kuyugan nimo nya, magsige sila dito suyop-suyop, ikaw magtan-aw, usay maghilak nya sa ngadto-ngadto nimong duol na amigo na nimo sila, hangtod ni suyop na sa gawa, wa kam suyop, sige lang kag amigo nila nya. Ang hitabo na ipipila nila nga maminaw na nimo, hangtod inigsulti nimo mubalik mo na dinhi sa atong simbahan. Ni ata dinhi mga gitawag og, in quotation, nabalik sa dalan sa Ginoo nga kaniadto didto sila sa mga bisyo. Nasa uban nabalik, balik na sa didto, pero di na mo'y makapa-discourage. Sige lang yun, kana bang makapatulid tas dalan sa mga tao aron mobiya niining mga sala sa atong katilingban, labi na gid ning mga sala nga makadaot gyud kinabuhi, sama anang drogas, sugal, kaning niang mga bisyo sa inom, hubog-hubog ug uban pa. Kini naghari na ni ron sa atong nasod. Mao na sa atong pagampo sa Ginoo niining panahon sa Kwaresma, iapil natog usisa atong kaugalingon. Andam ba ka kung gamiton sa Ginoo, no, para pagtawag sa mga makasasala? Sa ako sang kasinatian, mga igsuon, ubay-ubay na gyud ang akong nakita nga gikan sa ilang pagpakasala nabalik tungod lang kay nagka-friendship mi, tungod lang kay akong natabangan, ginagmay niya, nakaamgo siya, og labaw sa tanan kaning pagpadayon akong sigig sangyaw, kay pari man ko magsasangyaw, sige kog sangyaw. Malipay pod ko nga naay daghang moingon, "Father, nangausab gyud ang among mga kinaiya. Wala na gid mi magkagubot kaayo. Kanang sige nimog ingong, Father, nga dawaton lang, way reklamo. Ah, amo nang gi-practice, Father. Karon linaw na kay mi." Kamo dihang mga nakasinati, labi na mo mga online parishioners nato dinhi. Sulay kuno ninyo og evaluate unsa may nangausab ninyo sa sige ninyong paminaw aning paningkamot natog. Sabwag aning pulong sa Ginoo. Duna bay nangausab? Nya kung nangausab na kamo na sad mao'y magpagamit sa Ginoo aron pagtawag na sad atong laing mga makasasala, haron ang kalibutan mabag-o og daghan na unya ang moingon, "Tudloi ako sa imong dalan, o Ginoo." Dili kay magsigig patudlo unsaon pagkolor sa buhok, unsaon pagkiskis kilay, unsaon pagpaputi ani mga naong, unsaon pag sa panang uban, pagpadako sa dughan sa mga laki aron maparihag babae, unsaon pagpagamay aning say tawagan ni dinhi kaning Adam's sa ni apple aron ang babae sana ang laki mugamay ang tingog ana. Masay manudlo ana na say motudlo unsaon pagbalhin sa genital organ sa laki ngadto sa babae, babae nga sa laki. Kani dili man ni makatabang para mawa ang sala. Na say motudlo unsaon pag hack anang mga accounts, unsaon pag scammer, motudlo unsaon pagbaligya ang mga drugas, unsaon pag smuggle. Dili unta na mo atong itudlo. Kung dili ang mga pulong sa Ginoo ug ang kinabuhi sa Ginoo. Mao na lang gini ang atong kinahanglan kaayo. Muna padayon tang mamalandong sad sa atong mga kandidato ron sa pagkasenador hangtod sa pagka kanini ang sana konsehal sa lungsod o sa syudad. Atong pamalandungan, tutukan nato ang ilang kinabuhi. Nya mangayo tag lamdag sa Ginoo nga makakita ta kinsa niini nila karong nidagan. Ubay-ubay man gini sila, mga hapit man nimo 40 mil kuno. Kinsa nila ang atong ituboy aron mulingkod sa rindas pangagamhanan sa Senado, Kongreso, Kapitolyo, syudad, munisipyo, aron muhatag nato sa maayong lagda nga Diyosnon.